Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong budto Philippines, mayong budto world, mayong budto universe. Sana na punta mga hinggalan, ining atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Brendo Padre, Edwin Academia Akab. So, kumusta naman ang atong mga kaigsuunan nga usahay nga nagsunod usab na ini nga tuwa nga programa. Kumusta na di ay no, nga ako ang igagaw, ang ako ang paryente, akong gawiks din ha sa parokya sa Kalumbuyan, no? Si Father Christian Kining Durango, no? Kumusta naman, no? Nang hinaot kita nga okay ra kayo nga ako ang gawiks din ha, no? Nya nga ato po mga kaigsuunan nga mga kaparian Lukob, Kabisayan ug Mindanao, no? Labi na gayon ang ato mga kaigsuunan nga mga kaparian nga miyembro sa kining Diocese of Dumaguete. No, of course, ang ato ang akong classmate mga higala nga naa din ha sa Siquijor, no? Nga ato ang kura paroko din ha sa Maylarina, si Father Obing Masyon, ug nga ato apod nga classmate niya matud pa kura paroko din na si Malalod, no? Si Father Dami Hiramis. O gingamanusab ang ato ang kura paroko din sa Quasay Parish diri sa may Batinggil, no? Si Father Tonton Arnaiz, no? O ang akong mga kaigsunan nga mga kaparian nga miyembro usab sa Diocese of Dumaguete. Okay, no? Nahala, no? May mudto na kanatuntanan. Happy Easter sa makausap pa. O belated Happy Fiesta di no sa mga kaigsunan nato sa Bindoy. Nabinagayon ang atong kura paroko din ha, si Father Rimata. Gamasa ba nga tuwa usab nga mayor na no, si Mayor Iniego Habagat. No, kumusta na? Mga adlaw may higala ang ato ang mga commission heads. Apil na ko kay commission head man ko sa kining Commission on Migrants and Itinerant People. Aduna mi seminar no uban kag Father Tuti Angeles, no, kabahin sa pag-integrate mga higala sa BEC nga sa mga commissions ngadto sa BEC, no ana, no. So muna nga og mga adlaw no, medyo kaming mga kaparian nga mga commission heads wala mi sa among parokya, pero padayon gihapon ang among pagpangalagad ingon niya na, no. No, ato po na intibayaon ng ato mga BEC areas, no? Si Father Mark Vilos, padayon karon ang iyang panawagan, no? Nga unta ato ang mga kaigsuunan nga mga chapel leaders, mga zone leaders, mga alagad, ug ang tanan gyud nga mga miyembro sa community, padayon gyud nga maghimo silang Bible sharing. Okay, mao man lagi na pinaka matud pa pinaka ugat, no? Pinakagamot sa matud pa mga kalikukan sa basic ecclesial communities, no, kanang Bible sharing, no, nga diin anha din na magsukad ang tanan nga mga lihok sulbad, no. So muna nga panawagan nato sa atong mga kaigsuunan usab nga mga miyembro sa BEC, kung mahimo tanan gyung mga miyembro sa parokya mamahimong miyembro usab sa BEC. Mahala, no. Padayon ta mga higala sa atua nga mga buhaton ano mong kabalaka mga higala ha, nga medyo mubo ang atua karon nga haircut tungod lagi sa kainit sa panahon, no, dili mahimo nga magpataas tag buhok tungod lagi sa kainit karon sa panahon ingon niya na, no. No, ari kita mga higala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ini kabuntuhon. Simbahan sa parokya sa San Isidro Labrador sa Binalbagan, Negros Oriental kasamtangan karon nga nakasarado human sa nahitabong desecration sa mga estatwa or mga imahe sa sulod niini ngadtong nakalabay nga adlaw Pizza 3 sa Abril. Sa pamahayag ni Bishop Louis Gablines, gikasubo kayo niyang dako ug sa katawhan sa parokya ang nahitabo nga pagpasipala o nanawagan siya karon og mga pag-ampo aron nga dili na mausog ang nasangpit nga insidente.
Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nagampo nga unta matagaan na o dugang higayon ang mga lideres nga makakita sa mga maayong butang mo mga lideres sa tanang mga nasod nga makakita sila og mga maayong pamaagi aron nga masulbad ang problema sa kagubot sa kalain-lain nga mga lugar ug maoy mupatibabaw ang kalinaw. Mao kadto higala mga balitang simbahanon niining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abi no ari kita mahigala sa ato ang Saint Day, Lunes, Abril. Ang ato karon nga santo mao si San Abi no padayon ta mga higala sa ato ang mga pagtimbaya ug mayong mudto kanaton tanan labi na gayud ang atong mga kaigsuonan nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Abi no ara na kita sa atong katikise mga higala no dunay mga pangutana diri. Padre, sa may problema. Nganuman nga kinahanglan mangyud nga magmaampuon ang mga kabus. Ngano imo mangyong gi-pinpoint ang mga kabus. Para nako dili lang siguro ang mga kabus lang ang magmaampuon. Kundi kita yung tanan, no? Dili lang nato yun nga ato bitaw nga i-target ta gyud ang mga kabus atong paampuon, no? Aron abi kay problema nato. Well, anyway, para nako all of us Christians should always pray. So first we have here psychological effects of prayer. Kung naman giuban nga labi na gayud kini mga scientists, sometimes dili kayo sila bitaw kumbinsido ni ining bitawag bitaw natong religious approach no sa mga problema, no? Kana bitaw do na tay problema unya magampo kita, no? Ana no, nagdili kay sila. Mas ganahan gyud kay sila og kanang gitawag natong mga psychological nga mga pamaagi aron nga masolbad ang problema. Well, anyway, if you are to look at the psychological effects of prayer, doon na ba yan, no? Doon na ba na yung mga psychological effects of prayer? The first psychological effect of prayer is that it can reduce feelings of isolation. It can reduce feelings of kining gitawag og isolation, anxiety, and fear, no? Ang mga kuandi ay kuno kini bitang pag-ampo lumatud pa sa mga psychologist, no, can reduce feelings of isolation, anxiety, and fear. Muna no nga usa sa mga epekto o psychological effects sa prayer mao nga feeling nimo murag wala ka maginusara, that you are not alone. Kung sa pinulungan pa na sa una, no, hindi ka nag-iisa. Unya makuha-kuhaan po ang imong mga anxiety, no? Sa mga anxiety, mga kabalaka ba o gingon man usab mga kahadlok. Muna psychological usa sa mga pipila sa mga psychological effects of prayer. And it can also maintain sense of kini calmness, peace, encouragement, or social support. So, kini pong pagkamaampuon, makamintain po ni o kinibitang calmness. Murag mo kalma ta ba? Kanang maampuon ta, murag mo kalma po ta, no? O niya, murag doon na po tayo peace of mind. And of course, ma-encourage po ta, no? Kining gitawag bito natong social support. Ang feeling nato, doon na gito kauban, no? Kung mag-ampo ta. And the third is it can foster a sense of connection. Doon na tayo, murag connected ta ba?
sense of connection, whether to one another or to a matod from higher power or to a supreme being. O diha dapit ang musulod kining spiritual effect of prayer. No? Kay kini bitawng matod pa diri psychological effect of prayer, it can foster a sense of connection. Doon na bitaw kay para nimo, doon na kay connection. Usahay siguro sa imong isig kaingon, pero usahay a sense of being connected to a higher power or to a supreme being. So diha dapit nga musulod ang matud pa spiritual effect of prayer. Gani kung atong basahon sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 24, tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo, tuuhin ninyo nga inyo kini madawat ug maimo gayud kini. Sa ato pa ang pagampo adunay mga psychological effect. But of course, kining usa sa mga gigikanan sa atong mga psychological effect nga madawat mao kining mga pagtuo nato sa mga gipangsulti sa Biblia. No? Sama pa nang lit ni ining Marcos kapitulo 11, no? Marcos kapitulo 11, dili day Marcos kapitulo 1, Marcos kapitulo 11 bersikulo 24. Nagkanayon kini. Tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa nga inyong pangayoon diha sa pagampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug maimo gyud kini. Sa ato pa usa sa mga basihan ngano nga adunay psychological effect ang prayer, mao kining assurance, no? Mao kining assurance or kana bitang assurance, mao ang paghuna-huna, no? Mao ang pasalig nga diha sa pagampo, no, madawat gyud usab nato ang atong mga gipangayo, no? Sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 6 mangusab kini ang atong mabasa. Matud pa, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. No, sa ato pa usa sa mga butang nga makahatag kanato og assurance, no, mao kining panaad, no, ayaw kamo kabalaka, no, bitaw na nga sa other parts sa psychological effect of prayer, it can reduce feelings of isolation, anxiety, and fear. Ngano man, tungod sa imong dakong pagsaling sa Dios. No? Kaya doon na may giingon diri nga, ayaw kamong kabalaka. No? Sabisan unsa kung dili pangayua sa Dios nga inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. So karon ari kita sa pangutana. No? Ngano man gyud nga moampo man gyud ang usa ka pobre. Unang-una sa sa unang sulat ni San Juan, 1 John 3 chapter 20. Sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya, kay ang Dios labaw pa kaysa atong konsensya ug nasayod siya sa tanan. No, kanang word nga nasayod siya sa tanan, importante kay kana. No, kay sa ato pa kay nasayod si Jesus sa tanan, sa ato pa nasayod gud siya kung unsay sulbad sa atong mga problema. Ngano bang kay nasayod man siya tanan. So kung nasayod ang Ginoo sa tanan, nasayod gud usab siya kung unsa ang sulbad sa atong mga problema. Ug diha dapit nga mawala ang atong mga kahadlok, ug mawala ang atong sense of isolation, mawala ang bisan unsa nga negative nga anaa kanato, no? Kay matud pa diri sa psychological effect of prayer, maka-maintain kini og calmness, peace, encouragement, or social support. No? Sa ato pa, usa di ay sa makatabang kanato ang dakong pagsalig naso sa Dios nga diin nasayod ay siya kung unsay atong mga problema ug nasayod gyud usab siya kung unsa ang ato ang sulbad sa atong problema. Sumuna nga giawhag kitang tanan, no? Nga sundo na kita yung mga problema, manikamot gyud kita pagtawag sa Dios. No, dili pag-unsa dako kay kini gikatabang kanato. No, unang-una, no, unsa psychological effect of prayer, number 1,
It can reduce feelings of isolation, anxiety, and fear. It can maintain sense of calmness, peace, encouragement, or social support. And it can foster a sense of connection, whether it is to a whether it is to a higher power or to supreme being. So ingon ni ana, no, sumuna nga matud palagi sa pangutana dire nga naman gyud nga kinahanglang magmamaampuo na ang mga kabus, of course, aron kung mituod kita sa Dios, no, magmaampuon kita tungod kay daghan kayong mga maayong butang nga makatabang kanato aron atong masulbad ang atong kapobrehon. Okay na ang Ginoo man nasayod man lagi, all knowing man lagi, omniscient man lagi ang Ginoo. So muna nga tungod kay nasayod man siya sa tanan, nasayod gud usab siya kung unsa ang gikinahanglan aron kita maasinso sa atong kinabuhi. Ang importante lang nga musalig kita sa Dios. And of course, sa ato na ginaigon, mas maayo gyud alang kanatong tanan nga magampo. Dili lang ang mga kabos, kung dili tanan gyud. No, sa alang ni ato nangutana, ngano man gyud nga magmaampuon ang mga kabos, of course, tungod kay ang Ginoo nasayod man kung unsay kasulbaran sa atong pagkakabos. Ug pinasayod man siya, pinaagi sa itong mga pag-ampo, matagaan kita niya sa lamdag, ug matod pa magiyahan kita sa Espiritu Santo. Okay, so di na lang kita kuto mga higala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin AA. Mga namilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.